Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpatago sa iyang address. Nga tumatatampo nagdasingan nga Les. Hi, Liz. Uy, Lonmar, ikaw man gud ay na. Mapauli na ka? Oo, Lonmar. Pwede mo kuyog sa inyo? Ah, pwede kay duty? Panggabi karon. Ah, mao ba? Ah, makuyog ni mo ha? Ikaw. Dayles, nakita mo ni Lonmar gahapon nga nagkuyog. Ah, iya kong gihatod sa among agahapon. Ayay, murag lahi na nida. Noon sa ko, uy. Murag paingon na ka nga makauyab ini day. Ah, uy, ba gid nimo ay. Ganahan na na siya nga makigsuod na ko, uy. Lahi gid ang akong pagtuo day uy. Nakagusto gid na si Lonmar nimo. I love you. Lonmar. Mo na'y tinuod, Liz. Nakagusto ko nimo. May chance ka ko nimo. Abi ko ba, og gusto ka lang makikigala na ako? Ang akong gusto nga labaw pa sa higala, Liz. Ah, ay ka pala ka. Wa mo ka magdali. Makapaabot ko kun hangtod nga kanus ka maluin ako. Lonmar. Giingnan ta bitaw ka nga naibog na si Lonmar nimo. Nawa ko magtuod day nga makagusto siya nako. Kanya. O sa pa may imong dugay-dugayan. Sugdan na lang na si Lonmar. Tinuod, Liz. Uyab na ta. Ako na kang gisugot, Lonmar. Salamat kay Liz ha. Nga wa jud ko nimo pantusag dugay. Isaad lang gid nako ha. Nga dili ko nimo pasakitan. Ako nang isa di mo, Liz. Nga ikaw ra gyud ang akong mahalon ug walay lain pa. Oh, Lonmar, nganong kidaman ko nimo dinhi? Aron ako mamatud-an kung nahigugma ba gid ka nako. Ah, Liz, Lonmar, Lonmar, ayaw. Di pa ko andam. Mahadlok ko. Unsa may imong gikandukan? Mamaplusan niya ko. Oh, ngano mo guday kung mamaplos ka? Di mo ka nakupsagdan. Antay, ha? Ah, lagi. Promise. Dali, baby. Ganihar ko lang kinaminam ni mo. Ha? May nahitabo ninyo ni Lonmar? O, day. Uy, ginoo ko in taon nimo, uy. Unya, unsa naman ako mamabdos ka? Dili pa pa mo kasal. Naingon man siya, day, nga dili ko niya pasagdan kung mamabdos ko. Na, maayo lang unta, day. Hala, wa pa man ko regla, ha? Karon pa gyud nahitabo nga na-delay ko. Magpalit kog pregnancy test. Kinuha ko. Positive. Kinalang may bawin si Lonmar. May noon kay may umabot na di kong anak. Unsa may plano nimo ron nga mapdos naman ko? Magipunta. Di ta magpakasal, Mar. Magpakasal ta, uy. Ah, pero unya na kung may dako na kong kwarta. Sa pagkakaroon, mag-ipon lang una ta, ha? Mag-ipon ra mo? Dili mo magpakasal? Magpakasal man ni Ma, pero unya na kung may sakto naming kwarta. Ang gusto ni Lonmar, mag-ipon lang una mi. Ha, bahala ka, uy. Dili na ko manginlabot nimo. Total, sakto naman kasi edad. Unya, unsa man, okay ra ka ining atong puy-an, Liz? Okay ra oy. Bahala og gamay. Ang importante, nga naatay kapuy-an. Ha? Di na ko nimo patrabahoon? Di na kay nitubo na ang tiyan nimo. Ako na lang yung manarbaho. Ikaw, dinhi ka na lang sa bahay, ha? Sige. Gabii naman, wa pa man mauli si Lonmar. Nganong nadugay man ka siya? Liz! Gaya ganun mo na kabli. Magisod baya kog liho kay mabdos ko. Hubog ka? Ah, inam na ko gamay kot. Ah, nasangit mo ko sa akong mga barkada. Tug nugo, eh, duga na kayo. Mulakaw ka? Oh, Asa man ka? itsada nga akong amigo. Magduwa mig tong itch. Imo lang kong biyaan din ni Mar. Ano unsa man taong ko eh? Sa may gusto nimo? Nga masigit ang atubang dinhi? Magsige kog tutok anang tiyan nimong dako. Ayaw paghilak-hilak. Tinuyuan man na nimo. Biyan-biyan lang ko ni Lonmar, ma. Kung wa siya trabaho, at tumanin siya magpundo sa iyang mga barkada. Aw, agwanta kit ka, ana. Kay mo man ang gusto nga makig-ipon niya. Mulakaw na sad ka? Madto ko sa akong mga amigo. Mar, diday mahimo nga ani ka lang dinhi sa bay? Wa ko kitrabaho ron. Naunsa man taong ka, oy. Kapoy ang taong ko sa akong trabaho, oy. Kinahanglan ko maglingaw-lingaw. Maungayaw ko but isang buhaton. Lonmar. Ay, wa ko magtuo. Nga mao ni akong dangatan sa akong pagpakikipon ni Lonmar. Pian-pian lang di ko niya. Ay, si Day Jessa man ni nanawag. Hello, Day. Dailes, nagbuwag na mo ni Lonmar? Ha? Oo man, Day. Ngano di ay, Day? Ako man nakit-an si Lonmar diri, Day. Nagisabak-sabak ka babae. Ha? Ako sila na picturean, Day. Ako isend nimo ha. Aron matuogit ka nga, wa ko mamakak nimo. Sige, Day. Era ang isend ni Jessa nga picture. Ang salbahis nga Lunmar. Nagsabak sa babae samtang nagtuwa og paraha. Karon pa, inikulit nimo. Kitsa man nagsayo mo na? Di na kinahanglang mahibaw ka. Kinsa ning bayhanang imong gisabak, ha? Ah, ako rin ang amiga, oy. Amiga? Amiga unya imong gisabak? Lun man nganong imo man ning gibuhat ako. Nganong imo kong gipasakitan. Uy, Liz. Prangkahan ta lang ka, ha? Wa pa ta magkasal. Maong may kagawasan kung mangitag laing babae. Bisag pila pa ka babae ang akong uyabon, dili ka makabuot. Mao ba? Aw unsa pa may kapuslanan nga mag-ipon ta, nga mangita pa man day kag laing babae. Magbuhag na lang ta. Oh, Mupauli ko sa amo. Adto na ko pagkatawhon ning akong gisabak. Ug ikaw, pagtagbaw pa mabay. O kung mataw ning akong gisabak, di ko ni ipaila nimo. Les. Kinukulay ng isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi na kulang ka. Ipauli ko sa amo og didto na ko nanganak. Nalipay na lang sad ko kay nadawat man ni mamang akong kahimtang. Sa pagkakaroon, malipayon ko nagatiman sa akong anak nga lalaki. Og kanimo, Lonmar, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.